Ayusan natuyan yung tag-ito nga pwerte pagkadagana. Nakisi-kisi patungod sa pagkalabaso lipayas mga singkaong ay pagkalamian naman iskabitsihon nga naapot ay tinuwa. Garabi makadagtukob sa mga singkaong purmag mga lonos bisag nalangkat ng atop. Garabi wag ipasaylo padayon siya pos pagtukob. Garabi yung mga gutuma mga tawhanawan ay dagang pasundayag lahos. Di na puta, sugda na nato ato sang i-check atong panahon ug okay ra ba? Pwerte ngayo sa linaw kayo. Isugda na naghusay sa mga singgaong dang pukot, giplastar na nila dia para largo na ta. Giarsa na das duha ang sakayan para mobatsi na ta. Pwerte ngayo sa linaw kayo lami kini pamuktan. Gibugsay-bugsayan na nas usada kay mangita na tag spot nga nindot natong taktakan. Matik nakakita ng duha og spot nga nindot taktakan. Gisugda na das pagtaktak. Gisugda na das usada paglamba-lamba ang dagat para modasmag ang isda sa tong pukot. Anaon man bugaw-bugaw mo ta mga isda para modasmag sa tong pukot. Matik gisugda na das pagsawom sa usa gitan-aon niya og nabay toy. Pwerte ayusa na agyo na toy o unsam lang isda. Labayan man dai di apay laing na toyo dangkit nga ngisi-ngisi. Grabe pwerte ayusa. Makatukob na po mga singkaong aning pwerte labasang isda o di apay laing na toyo unsam na. Labayang yapon pwerte jud pagkalamian sa sabaw higupon ani. Awa na lang ilangay da sugdi na sa pagtangtang. Grabe pagkalabasa o nakisi-kisi pagod o di apay gibalik og sa mga usa kana pa kuno laing na toy o unsam na. Pwerte ayusa tanglaron man na. Awa na dagang pasundayag kaya na sugdi na sa pagtangtang. Wag yun jagwantang singkaong gitukob yun hinoon. Naunsa naman na emo naman ang kikit-kit noon nga di ba na mo sukol. Di apay yung gisa mo balik ang usa kailangan pa kuno laing natoy. Pwerteng pagkaayusa laing dangkit na po ang natoy. Grabe wa na dagang langay kaya na da sugdi na sa pagtangtang ang mga toy. Di po di matabas-tabas ang kuwas pamukot mamituon yung sabaw ni inigtuwa. Pwerte jud pagkaayusa di po na po das duha og usa kataktakan. Awa na langay gisugda na naghural-hural sa usada gilamba-lamba ng dagat gitistingan na sa usada og saom og naabag yung toy. Grabe purting pagkaayusa purting daghana mga ito nga natoy. Labo man wa na nagkaguluyang na mga singkaong. Huwag itong ipari ka na mo kalisod. Wa na ngay nag-back up ang duha. Misawom na po ng usa ka singkaong dia. Wa na daghang langay-langay gikay na sa usa dia para makita na ning ito nga natoy. Bukol ka tanin no? Wow. Sos pagkalamian namin yun ani patay yung tinuwaan ni ron og iskabitse. Gidukdok na nas usada para makuyapan na. Dukdok ka. Da kuyapan ka lagi. Pag yun makontintong usa gitiwasan pag yun gisawom na nas usada kay nasabod. Porting ayusa natangtang na day ang nasabod. Di ara ang nangatoy nga ito. Sos porting yung pagkalamian ni nakisi-kisi pag yun tungos pagkalabaso. Giandaman na nas panalargos usa kay nay nakabuhi. Anugon kayo. Di na nato na pasayloon kay mo iwan na nagbahaw. Gikak na ayang Armalite di alargo. Di ara ay paksit ka. Grabe ba tao? Bili ba o shooter kay ba? Paksit, pwerteng ayusa. Ano? Daog. Tara dia. Pwerteng ayusa. Ito pagido. Tuwa na, nasabod na po. Matik, isawom na largos usa diya. Apay tira ba tao mo dagsaw mo? Di ara og grabe og dinukdukay sa usa sa mga wa pa kahibaw da pakuyapan yung usa ning ito inikuha nimo. Naman gud ni say tunok kuyaw ta masugsog ba masisira unya ang buhay nato. Di apoy usot mo testing ko nun siya saom. Iya ko nun tanaw ng mga itos ilawom. Nagkapuliki ayo di kadaog sa lawas. Unsa naman na naglain naman ng lawas hinoon tunga naman na. Wala daghang langay-langay gipaspasan na nagkay sa usada kay napay dagan sa unahan kwa unon. Nakisi-kisi pa mga itos ilaw mo. Matik gikuha na din nas usa. Dok-dokon dayan. Da paksit ka lagi. Pwerteng pagkaayusa. To na sabod na pod. Matik gisawom na din nas usa. Grabe daghana magkasabdan ani mura maglibon hinoon ang dagat. Asus daghana pastoyom skilido. Paksit tangtang largong sabod. Agi kuyo na nas usada kay aron di na kuno masabod. Grabe pang daghana sa ilaw mo nagpasa da mga ito. Pwerte gud ayusa ani stokob. Tunggu. Wow, halami. Kasi po. Paspasin na nagtangtang na, wala lang ilangay. Gisawom na sa usa, gitistingan niya suro sa ilawom ug naapag-ubay lain na toy.
Haag mo yung singkaong dito sa. Nag-back up, nag-back up. Murah. Ano, ganun hapit ganun nga dito. Porting ayusa, tanawon din natong kuha drebe og daghan na ba ni? Asos ubay-ubay naman din na piti yung tinuwa og iskabitsi ani ron makahigop na purog init nga sabaw ang mga singkaw. Okay daog, humanagtangtang sa mga kuha. Manapog kay ang pukot. Okay, batse. Mate gidunggo na atong kuha das daplin. Drebe asa ko na tong kuha po tanawa ko no tagos ra ba kay ni? Asos porting ayusa oy. Awa na nilangay ipang soda na alago sa sulanan dia. Grabe labasa na kisi-kisi pa oy. Grabe lipayas mga singkaw on makatukob na po ko no. Salamat. Salamat. Grabe, puwerting yun magkaayusa. Piti yun na ron. Dalon, tali niya ako sa kanang payag-payag na tong kamay, oh. Puwerting ayusa pa sa tong payag-payag, oh. Trapal-trapal, rana, pero goos kayo. Di ara, nanay nila yan sa sudlanan. Panaa. Grabe, butalua po ng bata, oy. Dali, anugon kayo, motipak na nagbahaw. Grabe, nagdagandagan pa ang ito, oh. Di ara, gisaom na largos usa. Gibinatan na espana niya, oh. Da, igo ka lagi. Di apa usa kasingkaw, oh. Mitabang ko na siya, mitabag tanaw, nakising-isip, oh. Di ara, da, kuha ka lagi. Nakisik-isip, oh. Puwerting anugunan na mo makabuhi ka mo iba na biya kagbahaw matik di arata na natong kuha osos libre yun pagkalabasa naman yun taysa murag nawa naman lagi atong payag diha awa na gibagyo na nangalawkat ng trapal di apag yung mga taho nga grabe pagkadaghana pagkadagkua baya sunod ka lang naapay usa testing ko na siya pangita og sawaki Tay, sa sala na be. Kita na kani. Asa ka no? Grabe mayo sa singkaw nakakita yun siya sa waki osos pagkalami abi ani sa waki dagko kay kunod testing mo kuno siya pangita og lain grabe nakakita na pud ang singkaw Dili na. Dapat diri. Grabe matay ayusa tinuod gyud ay awa na lang ilangay kuhaan na dayon alabasa pa sa sawaki matik tulo na kabuok awa na misurrender nang usa og pagpangita kay grabe na kunong gusla matik gyara mga singgang og ipanguhaan nila tunok ang ito siyempre kuha matanas tunok kay daron di maapil igluto na to manapagpanguhas mga tunok awa na lang ilangay yab-yab na largo sa tunsulanan dia grabe pagkalabasa namang gyud ito purte gyud lami ag sabaw ani matik dalo na tanah dayon diri sa atong lutuanan di pud na matabas-tabas atong giispatan kinata to mo sa pangpang purteng ayusa pagganindo tapas biyo alahos gisugdan na paghaling des usa ikahuman itak ang largong kaha porting ayusa di ara andamo na tanatong para tuwaonon og iskabitsihon lono des idibo largo grabe di ara to iskabitsihon porting ayusa sugdi na des pagpirito wa na danghalangay kana paspase da largong kalotoy bali-balihon na tana lahos loto largo una na grabe gud ayo sa iskabitsi ani ron porte pa baganindo ta sa tong spot da kay buwad kay init matik hiwa-hiwaan na dedas usad ang mga lamas para sa tong iskabitsi kana para tuwaon tana okay lahos kitakangan na po na sa usad og para tinuwa na to porting ayo sa ikapanghimasa ang sabaw takubi na gidungan na tanang duha ang iskabitsi huno na to og ang tuwaonon kay grabe nagsulirap-sulirap ng matas mga singkaong grabe na kunong gusla daog ready na po na tong lamas para sa iskabitsi huno na to alahos managperito mag iskabitsi na ta ipanglunod na itong mga materialis da kana goods ikahuman o kayo kaya dayon ay sa ang luya hapit makalimtan matik ang tayubong na to da kutawan na kana goods ikahuman iyabo na largos kaha wanay lang ilangay timplahe dayon bit sini asini okay kayo abot nang hindi kamay-gamay ana maguna di man magpawahing kamay sa kabitsi di ara po atong tinawa lunodan na tanagda ang mga lamas dia para inig bukal goods na kayo takobe na butangan na dayon tanakitsa para atong iskabitsi hunon okay goods matik ilunod na tanatong ito dayon nga pinirito
grabe o, pwerte yung ayusa. Makapandadok man sa tadrig di oras. Lahos, daratong tuwa nun, wanay dagang pasundayag, ipanglulo daratong isda diya. Grabe, pwerte yung ayusa. Magnasalasag yung sabaw ani ron, pwerte pagpagalabasa, gikan magyos punuan. Gitimplahan largo, wanay dagang pasundayag na. Bit sinindagdaghan, manang magbuwa-buwa ang babaig subad. Grabe, jutang bitsina, paupaw man na. Grabe o, di matabas-tabas atong tinuwa ay namitoon ang sabaw. Gitilawan na des usay, ako nung testingan o godsur ba kayo? Pwerte ko nung pagkaayusa. Ilono rin natong sibuyas dahunan dia. Unsa naman na, tinibuok naman na hinuon. Daog na na, murag naglamas o ginasaloy. Wapot yagwantang usa, gitistingan po niyag tilaw o gods na ba ko no? Nagsiga-siga pang mata. Gods ko no kayo, takubi na na, pabuto na natin ang gubukal. Di po matabas-tabas ang usa, kikigdaan na natong hukaran. O dira, hauno na ta natong iskabitsi. Grabe, porting pagkalabi wala na kapasundayag, igiyabo largo di matabas-tabas pagkalamian na magyud di aratong tinuwa ato nang i-check og hapit na mamubukal. Gods, hapit na. Ipagplaster na itong mga daang mga kanon dia. Kana, gods, ipangladlad na. Iyabo na largo dia. Kana, goods. Matik, di aratong tinuwa, bukal na. Wanay dakang pasundayag, haunon ta na largo. Wanay dakang langay-langay, iyabo na largo das plato. Grabe o, mura magsinukod ang sabaw, sakto ra kay ba? Pati na ito. Tora, nagkagubot ng mga singkaong puro magway mga lamoy. Wag yung mga lamoy. Ay, pangpastar sa nada. Boy, okay, mga sabaw-sabaw das to nga. Porting pagkalami Tokbon sa namon kaya wana, grabe na mga rubuha sa mga singkaong. Bunal. Lawas! Sarang tawang kapatid. Uy, dami na rin. Grabe na gini. Yan badado. Sila ubot na. Uy, tara nito. Pag mag-unod nito. Watik Tag mag-unod. Oo, panay, papagalit mo yun. Mahala na sa sana. Wow! Yun mo, usod din ito. Sakay, dahil yung gamit sa video. Nakakalaman rin. Baba na yun eh. Mga magadagkot rin. Tama din, hangin na eh. Sakto ko rin. Wow! Meron. May taga din eh. Kaya mo ta, di mo na? Yung yate. Papunta na apa. Ya, kan betul lah. Pukul yang depan. Mau ada tak? Kayak dulu. Ayo, bunyinya Dah mau aku tadi gua. Ibagi na. Ada kopot Brad, tantang lang guys. Brad. Enggak. Enggak. Baru digaling. Sawa lagi. Tayo taon. Tayo kapon. Paklo na.
Ay! Nakita. Saan talagang ako pa rin? Hindi na ma. Debe na, sabihin niya ikon. Balo na. Kau galing ko sa atok. Oo ba? Oo na oy. Hanggang wala. Ay, tira. Wala na ako. Di ba lang? Purot eh. Grabe. Wala kinikiling ang batas. Grabe init tao. Tukog ito. Oh. Iya. Apil ko langos baba. Grabe. Ano mo namin pagbatok. Grabe makadagtukob sa mga singgaw. Huwag ipasayloy. Ari nilang takutob ng sklog. Please like and share para mas tagang patag matukob.